Patay ang duha ka lalaki ug usa ang naluwas human natabunan sa pagdahili sa yuta nga ilang gikalot atol sa ilang matud pa pagpangita og bulawan o treasure hunting sa Malitbog, Bukidnon. Samtang laing duha ka lalaki ang patay sab human makuryentehan sa ilang pag-treasure hunt sab matud pa sa Kibawe, Bukidnon. Ani report ni Cyril Chavez. Patay na diyang nakaplagan sa rescuers ang 53 anyos nga lalaki human matabunan sa midahiling yuta sa ilang gikalot nga bangag sa sitio Sawike, Barangay Patpat sa Malitbog, Bukidnon, pasado alas 3 sa hapon adlang Lunes. Samtang ang unang gikataho nga missing nga 41 anyos nga lalaki atol sa rescue operations napalgang patay na. Swerteng naluwas ang 49 anyos nga lalaki diyang nakaikyas atol sa pagkahugno sa yuta. Sa investigasyon sa kapulisan, nag-treasure hunting ang mga biktima diyang nahitabo ang insidente. So sa area siya parang nag-bag down tong puncher tong gibutasan nila at the same time paakyat tong area siya no, uphill tong area na to. So ito nga siya sa kaka-treasure hunting nila na bag down tong puncher tong pinakabutas nila siya. Wala sab daw permit ang mga biktima sa ilang giingong gihimong treasure hunting. Dako sab ang pagtuo sa otoridad nga gawas sa dili masuta kung luwas ba ang ilang proseso sa pag-treasure hunt. Posibleng nakaapekto ang sagunson nga ulan sa kahumok sa yuta sa lugar. Sa karon, ginaandam na ang pagpalubong sa duha ka biktima samtang padayong ginatambalan sa ospital ang naluwas nga biktima nga wala pa'y pahayag. We are discouraging siya nga maghukay-hukay itong mga puncher, mga certain individuals finding for a treasure siya no, kay it might lead us to accident sir gaya nito. So let us refrain sir kung mga treasure hunting nito sir no. Kay ito nga sir sad to time may namatay na sa treasure hunting nila no. Samtang dead on arrival sa ospital ang 45 o 47 anyos nga mga lalaki human makuryentehan sa ilang gigamit nga ekipo diyang nagpahigayon matud pa og treasure hunting sa Purok 3 Kugan, Barangay Marapangi, Kibawe, Bukidnon. Sumala sa kapulisan, nahitabo ang insidente pasado alas 10 sa buntag ug nataho na pasado alauna sa hapon. Migawas sa investigasyon base sa saysay sa usa sa kauban sa mga biktima nga migamit sila og ekipo nga improvised human lifter nga ilang ginagamit sa pagkarga sa mga yuta nga ilang nakalot. Apan nagmalfunction matud pa kini og nag-ground ang kable ni ene. Hinungdan nga nakuryentehan ang mga biktima rason sa ilang kamatayon. Matod sab sa PNP nga illegal ang treasure hunting sa mga biktima. Ginakwaan pa si GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag ang kabanay sa mga biktima. Cyril Chavez, 1 Mindanao.